Ang Ginoo manaa kaninyo. Manauso kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magngabdos ka ug manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mugkunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagpanamkon og Ginoo dili ra ni para ni Maria. Kitang tanan gihatagan o kahigayunan nga manamkon og Ginoo. Gusto ba mong manamkon og Ginoo? Mayo kay wa mo'y tingog kayo. Parihata, wa na'y tingog. Saman, gusto mo? Dili. Ni kusog-kusog ng jutay. Ay nakusag napagaw sad mo. Nagsigi sa tingin mo recollection or nagsigi ba mo marites, no? Ang pagpanamkon ni Maria sa Ginoo matud pa ni San Agustin ug sa ubang mga santos nga suod kayo sa kinabuhi ni Maria, nagsugod sa iyang huna-huna, sa iyang pagtuo, unya misunod dayon diri sa iyang tiyan. Sa wapas siya manamkon sa Dios sud sa iyang taguangkan, nanamkon na siya sud sa iyang huna-huna ug sa iyang kasing-kasing. Unsa may iyang gigamit pagpanamkon, ang iyang pagtuo sa Dios ug ang iyang pagpakasulugoon sa Dios.
So kanay atong instrumento sad para makapanamkon ta Ginoo. Mutuo tas Ginoo, magpakasulugoon tas Ginoo. Gilingi ana imong tupad ing na musugot kag sugoon sa Ginoo. Ay, kita gud mga masinupakon ingnos Ginoo palit og slat. Di gyud mo palit. Ipalit hinoon og sweltres. Ipalit hino og red horse. Ipalit hino og sigarilyo. Ipalit na og bag-ong sandals, bag-ong bag. Mo na ato sagaran, ipalit na to og mga butang nga gusto nato sa kalibutan. Pero dako biya kayo og ipikto basta mo palit kag slat. Pero nasa noy namalit, no? Salamat sa namalit ni Tuos Ginoo. Natong SBF dag lipay ko kay ni Tongtong nas 11,023 na atong halin. Oh, pakpak. Ang atong GPHJ o pakabot og 6,000 pero dako-dako na sa 5,813. Pakpakan gyapon nato ang namalit nini. Salamat kayo. Ug daghan lang yung maliwat ni Maria magpakasulugoon sa Ginoo. Siguro gyud nga mahurot dayon ug mulambo ang kalibutan. Mahunong ning gubat. Wa man magsugo ang Ginoo ng gubat. Mahunong na ning sige kinihaay aning mga yuta, mga utang, kay wa man magsugo ang Ginoo na. Mahunong na ning kinabitay anang sige anang premarital sex, ang mga batanon pa kayo, nga mabdos, wa rabay ikagasto, sakiton ang ilang isikataw sa mas ilang ginikanan o mga tao nga nagmahal nila. Wa mahunong na sa ning bisyo, kaning drugas. Di ba? Kung musunod lang kita tas Ginoo ba? Nakaroon diri sa atong unang pagbasa ipakita gid diri unsa ka kuan gining problema ning atong utok. Ingon diri pangayo milagro sa Ginoo ningon si propeta Isaías ngadto sa hari nga si Akas or Akab ba siya? Akas lagi sa Bisaya. Nya ningon siya, dili ko mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Pasabot ang Ginoo iyang gi-analyze ang propeta nga miduol niya wa tuuhi. Iyang gi-palabi ang iyang analysis. Munang niingon ang propeta dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao kay kani manggong atong utok ug mao ni atong ubanan masamok gyud ang atong silingan kay analyson man natog maayo. Sige tag-analyze. Magkaaway naman ta madugay nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Kini bitang atong analysis nga sus og daghan kay tag-anak, unsaon na lang pagbuhi, unsaon na lang pagpaeskwela, mao na magpalaygit na ta. Samukan kay Ginoo ana. Kana nga maong analysis. Mao na mag-abortion na lang ta. Unsaon na lang akong gibati nga mag-uol man gyud ko kung dili ko makauyab og babae, bisag babae ko, maibog man ko isig ka babae. Mas may na lang ning mag same-sex union ta kay malipay ta. Kana nga to bitang analysis. Sawan, o yun mo na. Unsaon na lang og di ni pakuluran akong buhok, tiguwang na kay kutan-aon. Analysis man agad siya.
Unsaon na lang pasagdan ko niya akong kilay, nipis na ba ka ini, ako na lang ning badlisan, aron mo arang-arang akong naong. Analysis man na nato, kapuyan ang Ginoo na. Ang gustos Ginoo, kanang magsigit ag pangita sa iyang kabubuton. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, mao ni ang gikahimutan sa Ginoo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ganahan kay Ginoo ana. Iya ginang isod ang iyang mga kabubuton nato. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri ang sulat ngadto sa mga Hebreo, busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Nga naman, katong karaang sakripisyo, niagi to sa huna-huna sa tao. Himo silang mga balaod, halad, sunogon dire. Pero ang ilang mga kasing-kasing, dili musugot sa Ginoo. Ang gipangihaw nila ang mga baka, mga kanding. Pero ang ilang kasing-kasing, dili musugot. May pang karnero kay musugot pag ihawon, pero ang tao di musugot ihawon. Kamo musugot mo ihawon, ha? Di mo musugot. Mao na. Muna si Kristo mao ang bag-ong modelo. Nga naman nagpaihaw siya. Mao na itong gihandom karon Lenten season. Si Maria, ang iya sang pagpaihaw, mao ang wa gyud bisan gamay question sa sugo sa Ginoo. Wa gyud bisan gamay, sugot gyud. O giisip ni Maria ang tanang nahitabo siyang kinabuhi pagbuot sa Ginoo. Muna naihaw sad si Maria, nauna pa siya kaihaw ni Hesus. Nya unsa may tudlo ni Hesus para nato, para maliwatan nilang duha nga magpaihaw, ingos Kristo, kun mosunod mo nako, samto na, isalikway ang inyong kaugalingon, biyai ang inyong amahan, anak, bana, asawa, balay, yuta, kwarta, panginabuhi, biyai ginang tanan. Di ba? Kanang ihawon ka, unsa may mahitabo, biyaan gid tanan. Bisag ka na inyong baboy, baho ra ba kay nang inyong mga tangkal sa baboy. Makaingon sa ta, arang-arang sa ning nangamatay ang baboy kay mo minus-minus pod ang baho tingali. Kanang sakit bitas ilong usahay, labi nagmaduol sa kapilya nya magmisa ta ba nya, sige taghangga pa ng baho. Tanawa ang baboy kun ihawon, magpabili di sa tangkal ya. Mubiya yun. Aron ihawon. Sige ko na be. Lingi ay mong tupad. Yung na sugot kag ihawon. Ingat ta simbak ko. Sige, di ka mo sugot ihawon. Na ay ihaw nga di jud kakabalibad or di ta kabalibad, unsa man na mamatay ta. Ini kamatay na to bisag unsaon pa natong panggunit, magpa-dialysis ta, magpakimo, magpa-opera, magpailis pag heart, magpailis og kidney, bisan pag unsaon natong himo ana, mamatay kita. Pero gustos Ginoo ayaw huwata. Kana bang pinugos nga ihaw, kana bang pinugos nga pagbiya, ang nindot sa wap-a ka ihawa, midesisyon na ka nga magpaihaw, mahimong halad sa Ginoo. Kining among pagkapari o kanasang pagkamadre, mao kuno nay una-unang halad ngadto sa Ginoo. Biyaan sa namo ang pamilya, biyaan ang uyab, biyaan ang pagminyo. Pero ang kulikta, di lang tingin na mo biyaan. No? Biyaan ka po ng kulikta. Anak.
Mo na i-roll na mo. Yang sao na mo na pag-practice, na poverty, celibacy, o obedience. Pagkanindot sa design, kung tumano ni namo, siguro giming mga manamkon ni Kristo. Kanabitang tao nga di gyud selfish ba, dili siya self-centered o self-righteous. Unsay makita nimo ana niya, yawa o Ginoo? Kana yung di masuko, dili dawo, dili judgmental, di parehaning nagwali, usahay judgmental, kinyaharan na paggaw. Ang imong makita, Ginoo. Pero kanang imong kuyog kinabuhi, yaw-yawan kay tanan, hingasaba kayo, siging pangoreksyon, siging panaway sa imong gibuhat. Unsay makita nimo na? Ginoo o yawa? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nagusto kang maliwat sa Ginoo? Di gani mulingi, liwat na si yawa. Kaya mahadlok siya siyang naong mulingi. Na mga igsoon, salamat sa mga Diyos nun nga tao nga nagtabang na to dinhi. Salamat sa atong mga santos nga misunod ni Maria o ni Jesus nga nahimong mga modelo sa pagpanamkon o sa pagpaambit sa Ginoo ngadto sa uban, pinaagi sa ilang masinugtanon o maalagaron nga kinabuhi. Manindog ta.